perting usuga sa oras, atong i-welcome karon maigsuon ang atong speaker nga gikan pagayt kini sa lagyong lugar para mo anhira sa inyo para mo istorya magtok siya about sa iyang conversion ngano ni anhi na gyud siya sa tinuod nga simbahan, the mother church no other than is the Roman Catholic Church. Amen no? Mana Ginoo nga atong gihangyo gayud ang Ginoo ang presensya niya para ang usag-usa nga dili gayud mo duka sa diya minaw sa atong igsuon nga sa una iya gayud giaway ang simbahang Katoliko, na sa una iya gayud giaway ang mga santos, lakip na si Mama Mary, apan karon kabig na nato, kauban na nato sa simbahang Katoliko, sa tinuod na simbahan. Atong i-welcome mga igsuon ko diya ni Kristo, atong palakpakan sa pagtawag ang pangalan sa atong igsuon nga Brother Noe Tura. Palakpakan atong igsuon. Hallelujah, praise the Lord. Daghang salamat Brother Jericho, ato igsuon nga Muslim nga na-convert sa atong simbahan. Ang iyang ngalan sa una si Brother Abdul Kabi, o karon sa pagbunyag sa iyaha ngalan siya Brother Jericho. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Dako akong kalipay nga naimbitaran dinhi sa inyong parokya, pinagi sa inyong parish priest Father Mike Hisuler nga nag-ibitar aron makahatag sa mga pagpaambit sa atong pagpamalandong may tungod sa pagkamaayo sa atong Ginoo. O gani, mga kaigsunan, dili gyud ta ko makaanhi tungod sa kabisi sa ministry sa tibok Pilipinas sa mga pastor nga nagbalik sa simbahang Katoliko tungod sa mga proyekto nga atong gitrabaho, dili lang sa Manila kundi sa Cagayan de Oro City o sa General Santos City. So, pero tungod kay dugay na kayo ming amigo si Father, lisod tayo balibaran. O daghan sad kog mga tuyo dinhi sa Cebu para magsusi sa atong mga kaigsunan nga balik na sa simbahang Katoliko nga ilalom sa ministry nga gitugyan sa Ginoo sa Kua. Mao nga ang inyong presensya karon nakahatag dakong kadasig og sa atong rekoleksyon ato nang napamalandungan og nabati ang presensya sa Ginoo pinaagi sa mga awit nga gikanta nato karon nining kagabion. Amen. Palakpakan nato ang atong Ginoo. So tungod niya na kay season of Lent man ang atong pag-celebrate sa paghandom sa paghalad ni Kristo sa iyang kinabuhi. Samtang iyang gihalad ang iyang sakripisyo dito sa Kalbaryo, once for all sacrifice on Calvary. Nganong ato mang gihandom karon, ato mang gibalik sa atong memory ang maong panghitabo para kadtong makaigsuunan nga walay kahigayunan nga makasaksi sa maong paghalad didto sa bukid sa Kalbaryo sa Jerusalem, pinaagi sa atong tinuig nga pagsaulog o paghandom niini mahimo kitang kabahin niadtong maong sakripisyo nga gihalad sa bugtong anak sa Dios aron pagbayad sa atong makasalanan. Ang John 3:16 nag-ingon, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life." Iniibig ng lubos ang buong sangkatauhan ng ating Ama, at dahil dito ibinigay niya ang kaniyang nag-iisang anak upang sino mang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang Panginoon. So ako nga inyong speaker karon, mga kaigsuunan, usa ako ka pastor nga nataw sa usa ka pamilya nga dili Katoliko, apan pinaagi sa grasya sa Dios bisan pa 15 ka tuig ang akong pagpastor sa pag-convert og daghang Katoliko, apan human sa 15 ka tuig ako na pod ang gi-convert sa Ginoo aron mahimong Katoliko ug magtindog karon sa inyong atubangan. Niani ako sa Cebu
uban sa pag-imbita ni Father Mike aron akong isaysay kaninyo ngano man nga ako nakadesisyon nga magpa-convert sa simbahang Katoliko. Akong isulti sa inyo ha, ang pinaka-imposibleng butang bilang isang pastor, lisod kaayo, labi na ang akong pamilya, dili mga Katoliko o mga active usab sa amo ang tinuhuan. Tungod kay ang among doktrina, among gituhuan nga ang misa dili gayud tinuod nga lawas sa Ginoo. Ang among official doctrine nga ang lawas ug dugo nga among giambit sa santos nga Eucharistia simbolo lang sa lawas ug dugo sa atong Ginoo. Busa sa among pagkalawat sa binuwa ng mga pagkalawat, among pagkalawato na among mga membro simbolo sa lawas ni Kristo. Brother, simbolo sa lawas ni Kristo. Mukaon sad mi. Apan kining maong among doktrina nga among gibarugan nga simbolo lang sa dihang akong gipalawman ang pagsusi sa Biblia, akong nadiskubrihan nga ang among gibarugan nga doktrina dili man di ay maoy gitudlo sa Biblia. Kaysa dihang misulti si Kristo sa Juan 6:51 53, mingon siya, kay ang akong dugo tinuod nga kalanon, ang akong lawas tinuod nga kalanon, og ang akong dugo tinuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong lawas og moinom sa akong dugo may kinabuhi nga walay katapusan, og banhawon ko siya sa kaulahiang mga adlaw. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. For my body is a true food and my blood is a true drink. He who eats my body and drink my blood has eternal life, and I will raise him up in the last days. Mao nga kita adlaw-adlaw tang nagkaon sa lawas sa Ginoo. So ikaduhang doktrina nga ako ang gisusi sa Biblia nga ang among pagkalawat kausara sa usa ka buwan, first Sunday of the month or last Sunday of the month. Naku Lord, asa may tinuod ani ang gitudlo sa Katoliko nga kada adlaw gayud magmisa, magkaon sa lawas sa Ginoo, o kining amo nga kada buwan. Ang ato makaigsuunang saksing Hiyuba ug mga iglesia kada tuig sila mukaon sa lawas sa Ginoo. Kaming mga Protestante kada buwan, ang Katoliko kada adlaw. Asa may insakto ani? Ang kada adlaw, ang kada buwan, o ang kada tuig? Unya debate man gyud mi. Di man gyud mi palupig kay adlaw-adlaw kami nagbasa sa Biblia. Pero ang Biblia mismo nagpadayag sa diyang giampuon nato ang amahan namo, nag-ingon, give us this day our daily bread. So kung nag-ingon kita nga ihatag ka namo ang among pagkaon adlaw-adlaw, kung ang atong lawas nagkinahanglan sa adlaw-adlaw nga pagkaon, mas nagkinahanglan usab ang atong espirituhanong pagkatao sa adlaw-adlaw nga pagkaon. Palakpakan nato ang Ginoo. If our body needs daily food, how much more our spiritual aspect of life? Kung ang atong lawas nung pagkatao nagkinahanglan og adlaw-adlaw nga pagkaon. So akong gilantaw, ningon ang Biblia, give us this day our daily bread. So ang amua kay monthly man, akong nangita og bersikulo sa Biblia. Kung naa ba ko'y mabasa dinhi nga ikapalig-on sa among doktrina nga monthly ang among pagkaon. Nahurot na ako basa, wala man gyud nabasa nga bersikulo nga nag-ingon nga give us this day our monthly bread. Ang akong nabasa, give us this day our daily bread. Kamo nagbasa mo sa Biblia, napa mo nabasa diha nga give us this day our monthly bread? Wala. Kay pasmo na kay kaana. Amen. Kung ang imong pagkaon sa lawas sa Ginoo monthly, pasmo kayo ta. So ang Katoliko di ay dili. Mao kung Katoliko ganitang kada adlaw nag-atin og misa, matag dili kumplito ang semana kung di ta makaapil og misa. Amen. Kay pangitaon sa atong lawas ang lawas ug dugo ni Kristo. Dili ta mahimutang kung kita kada adlaw nag-atin og misa. Pangitaon nato ang lawas ug dugo ni Kristo nga naa sa santos nga Eucharistia, kay si Kristo nag-ingon man, kay ang akong lawas tinuod nga pagkaon ug ang akong dugo tinuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong lawas ug moinom sa akong dugo may kinabuhi nga walay katapusan, ug banhawon ko siya sa kaulahi ang mga adlaw.
Munang kitang mga Katoliko doon natay paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Asa man nato makita ang paglaom diya sa pulong sa atong Ginoo Kristo nga ang mukaon sa akong unod, sa akong lawas ug miinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan. Busa sigurado gayod nga magkita-kita kita didto sa gingharian sa langit. Amen. Na isa ka babae ningon siya nga, Brother Noe, mudunit ko og luti sa ministry nimo diri sa Jinsan kay aron ko malangit. Mudunit daw siya para siya malangit. Ako siyang gitubag, Sister, ayaw ka balaka, nalangit man gani ang kawatan, ikaw pa ba nga mudunit kag luti? Kung nalangit ang kawatan, mas labaw pa nga na ipaglaom. Kawatan ganito giinan sa Ginoo nga karon dayon dadon ko ikaw sa akong paraiso. Amen. Unya ang among doktrina kay si Mama Miri wala pa man sa langit. Naglibog ko kay wala pa man sa langit si Mama Miri. Ning ano ang kawatan tuan naman sa langit. Bias ka ini. Dili, mayon di ko sa una di ko mutuo. Asa sa Biblia mabasa nga si Maria tuwa sa langit. Unya di man din ta makabasa. Pero kung atong i-analyze pag-ayo nga sa diyang ang kawatan na dito sa langit, ningon siya nga, Ginoo, inumdumi niya ako dito sa imong kung maghari ka na. Sa Lucas Kapitulo 23, versikulo 43, remember me when you are in paradise. Ningon si Kristo, I tell you today, you will be with me in paradise. That is an assurance nga ikaw, akong ikauban sa paraiso. Karon, kung ang kawatan gidala sa Ginoo sa paraiso, walay rason nga dili kayang dadto ni Kristo ang iyang inahan nga nag-amuma og nagmahal kaniya, walay lain ang mahal nga Birhen Maria. Amen. Ningon ang usa ka kauban ako, adi kumutuo nga si Maria pinangga niya si Jesus. Kay kung ako si Maria, panggabon ko tong naglansang sa akong anak. Kanang inyong Mama Mary, wa man na siya mo ipinsa dito sa Kalbaryo. Kung ako'y Maria, mag-wild ko dito. Nun siya, nako, Sister, mao nang wa kagihimo sa Ginoong Maria. Kaya kung ikaw pa si Mama Mary, maggubot ang Kalbaryo, dili mahuman ang paghalad ni Kristo sa atong kaluwasan. Nang ikaw, wa kay mo ang Maria, kay manunggab magkakadito sa Kalbaryo. Kung ako'y Maria, mag-wild ko dito sa Kalbaryo. Pangdungdamon ako itong mga Hudiyo. Mo nang wakay mo ang Maria. Kay di mahuman ang paghalad ni Kristo dito sa Kalbaryo. Aron ihalad niya ang iyang kaugalingon sa alang sa pagluwas ka nato sa atong kasalanan. Amen? Palakpakan nato atong Ginoo. So dito ko nagunahuna. Asa may sakto ang daily bread, ang monthly bread, o ang yearly bread. So kita mga Katoliko nga nagsimba sa Santos nga misa, makadistinguish kita. Kung doon ay laing tinuan mo duol sa tua, unsa man dayang inyong pagkalawat? Daily, monthly, yearly. Siya kaming Katoliko, daily gyud mi. Para siguro. Kay kanang monthly, delikado na. Di na nimo maklaro ang tao, ana. Usa ka buwan nga wa kay kaon. Ayaw disturbuha lang ang bag-ong nagmata. Ay lang disturbuha ang wa makapamahaw, makapaniudto kay masumbagan gyud ka. Wa gud siya kapamahaw paniudto panihapon ni imong disturbuhon. Di ba? So ang pagkaon sa lawas sa Ginoo, maoy makahatag kanato sa kinaiya sa pagkamapawsanon. Tanawa ang pare kay magsigim siya kaon sa lawas sa Ginoo. Kalma kaayo. Pero kami mga pastor kay wa man mi kaon sa lawas sa Ginoo. Isog kaayo. Debate ta. Asa sa Biblia? Mao man ipikto sa way kaon, magsingka-singka. Pero mutubag dayon ang Katoliko kay kada adlaw man siya nagkaon sa lawas sa Ginoo nga. Kalma lang, Brad. Magsalig lang ta sa kaluoy sa Ginoo. Dili. Ato yung basahon sa bersikulo. Ano yung pastor? Nga ikaw ang Katoliko makasabot na ka nga. Nasa imong hunahuna, tanaw nimo iyang naong kini naipiktuhan ang nisaway kaon sa lawas sa Ginoo. Singka-singka na. Mao piti na kanang mga magtiayon nga dugay na kay nabinyo na way simba-simba sa mag-uyab pa siging simba kay ipabilib man natong mga lalaki nga buutan gyud ta. Kanunay natong dadon ngadto sa simbahan siging simba.
Muna sa bag-o pang relasyon, nindot kaayo ang ato ang tingog. Janice, are you okay? Nya smile pag yun. Karon nga nahuman ang kasal ng anak na upat, singkasingkahan na. Sa una iyang gisaad nga tibuok niyang kasing-kasing iyang ihatag. Pero human sa pagpanganak, singka-singka na ang gihatag. Gibali lang niya ang kasing-kasing. Gihimo niyang singka-singka. Mao na sa atong recollection karon. Sa diya nga nagpalawom ko sa kamatuoran sa simbahang Katoliko, ako na diskubrihan nga ang simbahang Katoliko lang ang adunay tinuod nga paghatag sa lawas ug dugo ni Kristo. Dini sa laing tinuan, imong nadungog ninyo ang among mga kanta. Koptiko, Ginoo, ana mi magkanta di maghilak pag yun mi. Nindot gihapon praise and worship. Pero ekspresyon na siya sa atong gugma. Di ba? Sa diyang mo kanta ta og love song, gi-express na to atong gugma sa atong gimahal. So kami mga laing tinuan, kuri kagyapon ang among pag-praise and worship, kay sige mig-express nga to sa Ginoo sa among gugma. Apan wala gayod namo maangkon ang lawas ug dugo sa Ginoo diha sa Santos nga Eucharistia. So ang pagsaulog sa misa may pinakataas nga kasaulugan. Kay human nato ipahungaw ang atong paghigugma sa Ginoo, ato dayong giambit ang lawas ug dugo sa Ginoo. The highest form of worship is the Eucharistic celebration where we partake the body and blood of our Lord Jesus Christ. Amen? Palakpakan nato ang Ginoo. Og dito, sa diyang makaon na nato ang lawas sa Ginoo, ako ni siyang experience. Maglakaw ko paingon sa Iloilo, mahotdan ko pamasahe, ngadto ko sa Blessed Sacrament, mamamiri. Tabangi taon ko nga makapadayon ko sa akong biyahe paingon sa Ruhas, sa Capiz. Kay kulang na akong pamiliti. Experience ako ni sa 15 ka tuig. Giimbitaran ko San Ricardo, sakay kong eroplano Manila, Cebu. Pagsakay na ko sa barko sa paingon sa Baybay, sa Rubli. Sakay ko sa barko. Wa ko kabalo nga kulang na day akong pamasahe sa Baybay paingon og San Ricardo. Pagsakay na ko sa bus, kay magtok na marigo ito alas 9, nag-ilis na ko daan sa barko. Nakaniktay na ko. Sus pagpangutana na ko sa konduktor, Brad, pila day pliti sa Baybay paingon sa San Ricardo? Ningon siya nga 185. Pag ihap na ko sa kong kwarta kay 170 man gyud. Ako Lord, tabangi ko Lord kay ako rin pinaka-spotting diri nga pasahero niya. Kulang pag yung 15 ang akong pliti. Gitanaw-tanaw na ko ako ang postura. Mura mag yung manager sa bangko. Pero ang akong kwarta kulang og 15 pesos. Gitanaw na ko ang ubang mga pasahero nga nag-t-shirt lang, nag-short pan lang, daghan kay kwarta. Ni-text ko sa coordinator nako, Nanay Masing, ang akong kwarta kuwang og 15. Atangi ko ninyo sa terminal San Ricardo kay para makumplito ang akong pamasahe. Unya ang konduktor buguyon man. Ang konduktor dugan ako gihatag kay basi kasab-an ko ba. Pag abot sa Liluan, nanganaog man ang tanang pasahero, murag nalipay-lipay ko. Karon na nila ako ihatag kay bisag makasab-an ko, wa na naminaw. Tanaw-tanaw na ko, nibalhin ko sa pinakalikod para ang driver dili makadungog inig pangasaba sa konduktor kay buguyon ra pag naong. Niyana din ko nga pag duol na sa konduktor kay liluan naman, duol naman sa Ricardo nako. Brad, kulang ba ya ako ang pliti og 15? Ningon siya nga, kabalo ko si Roy. Kay nabantayan man ti kaganiya nagsikag iap-iap sa imong sinsilyo. Unsa man ka sir, pastor ka no? Ako, pastor man ko pero karon
Katoliko na ko, magwali ko dito, magpatagugtok sa parokya. Siya, sir, ay na lang tong 15 kay Katoliko ba yapong ko, pero wala na ko'y simba-simba, sir. Oy, kay busy man kay ko din sa akong trabaho. Naku, manimba ka na. Kay ako manggani, magkakulang-kulang akong pliti. Manimbag yun po. Siya, sir, offering lang doon akong 15, ayaw na to bayari. Ayaw na to bayari. Pag nauna ko San Ricardo, makaigsunan, naana din dito si Nanay Masing. Pag din akong naog, siya, naana si Brother Louie. Pababa na ko sa bus. Narang 15. Nako, nay, okay na daw, ingos konduktor. Muna nga, sa atong pag-alagad sa Ginoo, usahay, magian nato ang mga kaulawan para lang makapadayon ta sa pag-alagad sa atong Ginoo. Amen? Palakpakan nato pag-usab ang Ginoo. So, atong lambingon ang Ginoo diha sa Santos nga Eucharistia. Labi na gayod kung ang iyang lawas anaa na sa atong baba. Kung nagkinahanglan usa ka kababay nga dalaga, nagkinahanglan ka og bana, sultii si Jesus, Lord, tagay ko og bana nga buutan. Hagawhawi siya. Ayaw lang kusga kay makadungog niya nang nasa imong tupad. Moingon nga nagpadungog-dungog man ni si sister, no? Hinaya lang, Lord, tagay ko og bana nga buutan nga muunong kanako hangtod sa kahangturan. Iba ang kanta sa taga-Bohol, kun ikaw baya inday mangitag pamanhunon, pili abaya gayud ang bulanon. Kung maminyo ka, swerte ka, kay ang bulanon buutan gayud, magmahal ka ni mo hangtod sa tagbilaran. Magmahal sa imo hangtod sa tagbilaran. Sa una, hangtod sa kahangturan. Karon na nag-Facebook o YouTube, hangtod na lang sa tagbilaran. Mailisan man dayon, kay mangita din dito sa mag-scroll man dayon. So, nagkinahanglan ka og kaayuhan sa imong sakit. Sultihi si Jesus, samtang ang naang iyang lawas sa imong baba, sultihi siya nga, Lord, ayuha ko. Aron makaalagad pa ko nimo kay mo na ang panahon nga naa ka sa presensya sa Ginoo. Nyang ubang Katoliko nga way apil-apil og recollection, way seminar, pag abot na sa lawas sa Ginoo sa ilang baba, yango sa iyang katupad. Mo nang ang iyang misa way klaro kay imbis makigsulti siya sa Ginoo kay naang lawas Ginoo siyang baba, nagtabi noon siya sa iyang katupad. Mo na ang panahon nga atong i-grab hangtod ang pari moingon, let us pray. Ubin din kasi imong mata. Nakaroon ang uban pagkaabutang sa lawas sa Ginoo sa baba ni balik sa lingkuranan, nagkuhit-kuhit man. Stoy. Diin kagikan. Saba mo diha mari. So naguba ang atong pagpakig lambing sa Ginoo. Nya kung ikaw lalaki ka, imo pa ngayon sa Ginoo, Lord, tagai ko buutan nga babae. Kay karon lang na ako abot sa kuha nga di taga Sibura. Nasakitan kay ko, na stress ko nga nagtan-aw nga tambagi ni kay ang babae dili mauyunan sa inahan sa lalaki. Unya ang babae di pud makauyon sa inahan sa lalaki. Ang ikaduhang anak nila nga 7 years old gi-abort dito sa tiyan. Murang gipangbalihan og tuhod ang bata. Nigawas sa taguangkan hasta ang hawak sa bata lagum kay gipislit sa nag-abort. Pila kay gibayad sa nag-abort ato. Nya gilong silent. Wala na lang gigipakatawo kay di sila makauyunay inahan sa lalaki o ang inahan sa lalaki o sa babae. Ribins ba kasuko sa babae? Ang iyang sala gidagdagan pag niya. Anong dili man lang nato ipa kataw ang bata? Og inyong ihatag sa akua.
Kay akong dawaton, luuya sa bata eh. Maluoy mong gitag iro, iring, kana pang bata. Nakasala pa, gidagdagan pa gid ang sala. Pinagi sa pagpatay sa bata, abortion. So diya ta musulti sa Ginoo. Tagay ko og babae nga buutan. Kung dili ta taga babae nga buutan, luoy kay atong kinabuhi. Kay narabay mga babae nga sa uyab pa buutan kaayo. Ang sinultihan, sweet kaayo. Edward, how are you? Pag-amping ha. Anak gina sa mag-uyab pa. Mag-ingat ha sa imong paglakaw. Di ka malimot sa imong pagkaon. Pagkaminyo na, sige nag-away, ang iyang tawag sa iyang bana, huy, bugok. Bugok na ang tawag sa iyang bana. Og nahitabo gina karon panahon na. Sa mag-uyab pa, heart, word. Pero mga ilan man ang imong asawa kung nasuko sa imuha, kayang imong ngalan mo iyang ibundak. Hoy Pedro! Ano na siya? Yung dili ganina siya masuko, sweet kay na siya. Hello sweetheart, how are you? Ug diha ta mo sumbong sa Ginoo sa Eucharistia. When the body of Christ nasa atong baba is the most intimate moment with the Lord. Kay naa ang iyang lawas sa atong baba. Amen? Palakpakan na to atong Ginoo. Ikaduha na kong gidiscovery nga doktrina ang kumpisal. Kay sa amo nga doktrina, bawal man di na kinahanglang mo kumpisal sa pari. Dito ko nausab sa diyang nabasa nako ang Malakay chapter 2 verse 7. Mao ni ang nasulat. For the priest's lips preserve knowledge and instruction. People should go to them and ask my will because they are the messenger of the Almighty God. Malakay chapter 2 verse 7. Kay ang baba sa mga kaparian nagatigom og kahibalo. Ang mga tao kinahanglan adto mudul kanila ug mangutana sa akong kabubuton kay sila man ang akong mga sinugo. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamahanan. So asa mo adto ang pari, ang tao adto sa pari. Ngano adto man sa pari? Kay kung ang pari mo advice, muana man ang pari nga, sister, iampo imong bana, sakripisyo, ihalad sa Ginoo. Ayaw biyai imong bana. Pero adto ka sa mga kalibutanong tao, mga bakada sa gawas, ang itambag, biyai na! Ano, siya ray lalaki aning mandawi. Siya ray nagkarsunis din Ayaw pa ka martir. Di na ron panahon ni Rizal. Sige, antos-antos ang mga laki nga mga sagbot sa katilingban. Maminaw ka ng sulti-sulti nga sakripisyo, ampo. Ngano siya ray laki din aning tibo. Muna'y itambag sa mga barkada nga mga palahubog. Pero kung ari ka sa alagad simbahan, sister, mauna ni karon ang for bitter and for worse. For richer and in poorer, till death do us part. Kaya nga to ang kinabuhi, dili na to mahibawan. Kay karon Coca-Cola body pa. Muabot man ang panahon nga muusab na ang lawas, dili na Coca-Cola body, beer body na, wala na'y hawak. Na ikaw kung layo ka sa Ginoo, matintal man ka og laing babae. Kay pagtanaw nimo sa imong asawa, dili naman Coca-Cola body, beer body naman. Ang hawak na nadidapit sa ilok. Og laki ka nga layo sa Ginoo, makasala gyud ka. Na kung laki ka doon sa Ginoo sa may mong buhaton, sweetheart, hinay-hinay lang sa kusina. Kay pandemic patakaron. Di ba? Pero kung layo ka sa Ginoo,
ngita dayon. Muna nga ang mga lalaki nga layo diri sa simbahan, daghan gyud ka sideline. Nya di pa gyud mo angkon, bisag ibala pas kanyon, di gyud mo angkon. Unya na mo angkon og maglain na ang ilang kabuhi, mo angkon na love, pasaylo ako sa akong mga sala. Kay daghan kay kog kabit. Na. Pero kung maay pa naglawas, di gina mo angkon. Bisag ibala pa nas kanyon. Na isa ka pastor nga byudo. Namatay ang iyang asawa. Ningon siya nga, niya naman ko sa Katoliko, inako pastor, ay napagunahuna anang mga sawa pa ka, kay tiguang na ka, 65 na imong edad. Niya, mga sawa pa ka, mag-alaga din ang ka sa Ginoo. Siya di man ko kaagwanta, pastor, di ko kaagwanta og ako ra usa. Kay naanad mo ko nga na ako'y kauban sa kwarto. So manguyab gid siya, binuangan naman siya sa mga babae, kay tiguang na gud siya. Adto man siya mamuyab sa bata-bata. Di hurot ang iyang pensyon. Niya mo to nga nagpatambag sa ako sang gitambagan, ayaw na lagi pagsigig panguyab og mga batanon. Kay tiguang ka na, nilabay na ang atong panahon. Nakita ang mga idaran, ibutang na to sa alimpatakan, nga nilabay na ang atong kabatanon. Amen? Gamay ramang nitubag. Amen? Nilabay na atong kabatanon, di na ito mag-apil-apil diha. Ato nang atimanon ang atong pamilya. Karon kay nahulog man iyang antipara, kay taga-Kipawan man, nabuak. So sige man siya, di naman siya kakita, asa niya isin sa cellphone ang iyang pagpangyam. Di man niya masin sa kuwan. Ako, ikaw, bakakon gyud kaayo ka. Ingon ka din ka manguyab. Siya wala lagi, sir. O tanawa riyo, kinsa man yung number cellphone, imuha man ni. Namuyab man ka. Niyaluoy kaayo ka. Nana kay mga anak, nana kay mga apo, mag-ambisyon po yung ka nga maminyo ka. Pwede naman ka magminyo kung pareha ni mong edad, tiguang, 65. Ayaw ng bata, kay luoy kay kana. Kinahanglang kaedad nato. Amen? Ang uban dito sa luyo, mo yun. So, I discovered the beauty of the Catholic Church. Kung ang Santos nga Misa, ang kumpisal, magkauban sila. Kay diya sa pangumpisal, mahugasan ang atong mga kasalanan. Kay kung dili ta mangumpisal, kanunay tang nagdugang sa kabugat sa atong kasalanan. Dili ta makalihok into progress. So confession is very powerful. For the priest lips preserve knowledge and instruction. People should go to them and ask my will because they are the messenger of the Almighty God. Malakay chapter 2 verse 7. So dili ni na malimtan. Kayong sa may itubag na to sila yung tinuuan. Ano magkumpisal pa man mo? Diritso na sa Ginoo. Ano mo agip man ta sa pare? Imo din inon, brother, naana sa Biblia, ang among gibuhat nga pagkumpisal gisugo sa pulong sa Ginoo. Naa sa Malakias 2:7. Sa English pa Malakay 2:7. Nga nagsugo nga dito sa pare. Ngano adto man sa pare? Kay ang pare adunay gitawag vow of secrecy. Unsa man ang vow of secrecy? Bisa kung sa iyang madungog nga gikumpisal, dili gyud na niya itabi sa uban. Magpabilin kining sikrito hangtod sa iyang kamatayon. Kay ang pagsulti niya na ngadto sa uban, usa ka na kalapasan sa sakramento na atong giyaga-iyagaan, ang kabalaan sa sakramento sa pagkumpisal. Amen? Kung ana ka musulti sa imong mga sala, sa imong amiga, sa imong amigo, kay wala man sila'y vow of secrecy, mao nang kung mag-away mo, iya na dahing ipanabi. Kay nag-away naman mo, niya imo mang gisulti dito ang imong sikrito. Pwede ato na ini appeal dito seminar sa Oasis, sa charismatic dinhi sa Cebu.
Pag uli niya dito sa Lapu-Lapu, iya din gisulti ang iyahang mga sala sa iyang asawa. 16 kabuk iyang kabit. Iyang asawa, wa man ka-apil sa seminar charismatic. Wa pa man marinyod. Pasaylua ako dir, kay natandok akong kasing-kasing sa mga speaker. Akong itugan nimo akong sala. Paghangad niya mo, inasugatan niya ang bangko, ipuspusan siya sa bangko. Akuyapan siya. Kay wa man marinyod ang iyang asawa. Kinahanglan nga marinyod ang iyang asawa para andam siyang mamati sa atong mga kalapasan. Amen? Kaya kung wala marinyod ikaw ra, mabunalan gyud ka. Didto nato sa alagad sa Dios isugid kay maumay gisulti sa pulong sa atong Ginoo. Mark chapter 1 verse 44. Do not tell everyone, but go directly to the priest and perform what the laws of Moses prescribe. Ayaw isulti kang bisan kinsa, apan adto dayon sa pare og himua ang halad nga gisugo sa balaod ni Moses. Ngano si Kristo man nagsugo? Si Kristo mismo nagsugo sa Marcos 1:44 nga ayaw kini isulti kang bisan kinsa kundi adto dayon sa pare og himua ang halad. Pinaagi sa pare sumala sa sugo nga naisulat sa balaod ni Moses. So naa sa Biblia na ako baya sa pastor pa ko kay pick upon man ako ang mga bersikulo, katong mga bersikulo nga pabor sa Katoliko, dili na ako basahon. Kaya kung imong basahon, dili madayon og ka-convert ang Katoliko. Imong piliyon tong mga bersikulo nga pangataki sa Katoliko. Kanang Exodus 20 memorize mo na muna, gidili ang larawan na Dios. Pero pag abot sa Exodus 25, ningon ang Ginoo, paghimo og mga balaang larawan, dili na mo to basahon. Kay kung iapil na mo pagbasa, ma-justify man ang mga larawan sa Katoliko. Dili madayon pa-convert ang Katoliko. Nang among ipamemorize ng bersikulo, Exodo 20 ragyod. Di mo paapil atong Exodo 25. Nga nagsugo ang Ginoo paghimo og mga balaang larawan. Kay di na mudayon pabunyag ang Katoliko. Labi nang makita namong ang Katoliko tag-iyag bikiri. Dako-dako ni ikapulo kung mabunyagan ni. Di mo to nga di na mo basahon tong bersikulo nga medyo ni pabor sa Katoliko. Selective magpili og mga bersikulo nga ni pabor sa amoa. Mo na atong madungog sa labi na sa ako ang kinabuhi. Apan akong nakita nga ang pagbasa sa Biblia, pabayaan nato ang pulong sa Ginoo nga atong mabasa. Dili ta selective, kundili let the word of God speak what the Lord wants to say. Ang amo alain man, we let the Bible speak what we want to say. Pasultiyo na mo ang Biblia unsay among gusto. Wala among sumpay-sumpayon ang bersikulo. Kay pasultiyo na mo Biblia unsay among gusto. Nakita na ko sa Katoliko lain. Pasultion ang Biblia unsay gusto sa Ginoo nga isulti. Muna ang pari nakapokus sa Ebanghelyo, dili siya maglukso-lukso. Kay ang gipangita sa pari unsa may gustong isulti sa Ginoo niining bersikuluha sa iyang mga anak. Ako lain man, unsa may gusto na kong isulti aning bersikuluha, gamito na ko ang bersikulo sa unsay akong gustong isulti. So I let the Bible speak what I want to say. Pero sa Katoliko, ang mga obispo, they let the Bible speak what God wants to say. Nakuha ninyo ang point? Muna ang kasagaran nako, magpili may mga bersikulo nga musuporta sa mo ang gusto. So didto ko makaiso na nakapamalandong. Gikan sa Eucharistia, niya ang akong experience ngano nga nakaingon ko nga buhi gyud ang sa Katoliko kay ang mga langgam musulod man sa simbahan sa Katoliko. Nya nangutana ko, Lord, ngano man ning simbahan nga akong gipatukod? Nakatukod man kog 8 ka kapilya sa pastor pa ko. Wala man gilanggam nga musulod. Ug naay langgam ato ra mas pultahan muli lagamay na mulupad dayon. Ngano man ning mga langgam nga ari sa among simbahan muli malagamay na mulupad dayon. Nya sa Katoliko musulod gyud sila, mulupad-lupad nga ri. Labi nagsayo sa buntag nga misa,
mukalit lag sulod ang mga langgam, magpaduol diri sa altar. Ni nabantayan ako ang mga langgam sa among simbahan, mura magmakuyawan. Dito na ko nasabtan nga, pati ang langgam, hasta ang langgam, mahadlok mo balhin og laing tinuhuan, kay makuyawan man, di man mo sulod. Unya, nabasahan ako sa Biblia, sa Psalms 84. Ningon ang Biblia sa Psalms 84 verse 1 to 7. Ningon ang Biblia nga, how wonderful is your dwelling place, O Lord. Even the little birds are moving near to your altar, and the gurion wants to make their nest in front of your tabernacle. Bisan ang mga gagmayng langgam, gustong maghimo sa ilang salag, duol sa imong halaran. Amen? Tanawa ang mga simbahan sa Cebu, ang mga langgam gusto sila maghimo og salag, duol sa halaran sa Ginoo. Bisan ang mga langgam, mabatian nila ang presensya sa Ginoo. Sa simbahan na akong gipatukod, tuko lagi ako mabatian inig kalasay sa hapon. Mutingog ang tuko, mingon, toko, toko, toko. Pero sa simbahang Katoliko, nakita nako ang presensya sa Ginoo. Mutong sa sige na ko pamalandong, nangutana ganiya si Father, ang usa ka pari diri, nakalimtan ako ang ngalan ni Father. Unsa man gyud ang imong converse? Kinsay nag-convince imong Katoliko? Nako, Father, walay Katoliko nag-convince nako, kay kung dunay Katoliko nga muduol nako, insultuhon man din nako. Kay nagtudlo man ko og duha ka Bible school, di insultuhon dayon kay mahadlok man ka. Moingon yung mga tao nga naminaw ni siyas pari. Pero sa diha akong gisusi ang kamatuoran, nakita nako ang simbahang Katoliko lang ang adunay kasaysayan nga makakunik pabalik sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Niadto ko sa hulilan, duha ka higayon, ug akong nakita nga mismo sa balay ni Jesus, sa balay ni Mama Mary ug ni San Jose sa Nazaret, adunay usa lang kasimbahan nga nagtindog didto sa balay ni Birhen Maria, ni San Jose ug ni Jesus sa Nazaret. Ug ang simbahan nga akong nakita, gitutukan ako kaayo unsa man ni simbahana, baptist ba ni, born again ba ning simbahana ana sa balay ni Jesus ug ni Mama Mary. Na surprise ko makaigsunan kaysa diyang nagkaduol nami sa mga simbahan nga perting dakua ang simbahan nga nagtindog sa balay ni Jesus o ni Birhen Maria, walay lain kundili ang simbahang Katoliko. Motong pagtanaw ko dito, nangay kong pasaylo sa Ginoo. Nibalhin na po mito sa balay ni San Pedro sa Capernaum sa Galilea. Diin dito natulog si Pedro sa iyang balay. O sa amo akong pagka-surpresa kauban sa kumakauban, pag duol na mo sa usa ka simbahan nga nagtindog sa balay ni Pedro nga sa tunga sa maong simbahan, balay ni San Pedro, o ang maong simbahan nga nagbarug sa balay ni San Pedro, walay lain kundili ang Romano Katoliko nga simbahan. Kisa pa may di makumbinsi ana, si Pedro ang giingnan ni Kristo sa John 16:18, "You are Peter, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not overcome against it. And I will give you, Peter, the keys to the kingdom of heaven. Whatever you loose on earth shall be loosed in heaven. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven." Ikaw si Pedro, at sa ibabaw ng batong ito itatatag ko ang aking iglesia, at ang pintuan ng kamatayan ay hindi makapanaig sa kanya. At ibibigay ko sa iyo, Pedro, ang susi sa kaharian ng langit. Sino mang anong ipagbabawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit. Anong ipahintulot mo sa lupa ay ipahintulot din sa langit. So karon kinsa man, unsa man nga simbahan ang nagbarog sa balay ni Pedro nga mao'y gisultian ni Jesus nini mga pulunga. Sa Matthew chapter 16 verse 18, ang tubag, ang simbahan nga nagbarog sa balay ni Pedro, hangtod karon nakaraan na kayong simbahan, sukat pagayod sa kakaraanan, walay lain kundili ang Katoliko nga simbahan.
Unya karon, naay mo abot diri sa atong Mandawi, moingon nga, ang among simbahan mo itinuod. Kay mabasa sa Biblia angan. Magunsa man ang mabasa sa Biblia na tao ang nagtukod. Nganong wala man gibutang diri sa Katoliko ang pulong Katoliko. Ang Katoliko may nagbuhat sa Biblia. Diba sa Catechism, the Catholic Church, number 120 nag-ingon, CCC 120. It was by the church tradition that the church discerned which writing are to be included in the Bible. So kinsa dayon nag-approve ang simbahang Katoliko unsa mga libro ha? Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Kings, 2 King, 1 Chronicles, 2 Chronicles, Isra, Nehemiah, Tobit, Judith, Esther, 1 Maccabees, 2 Maccabees, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Songs, Wisdom of Solomon, Sirach, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Baruch, Ezekiel, Daniel, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakuk, Sipanaya, Hagay, Malakay, and Sikaraya. Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, 1 Corinthians, 2 Corinthians, Galatians, Ephesians, Colossians, Philippians, Colossians, 1 Thessalonica, 2 Thessalonica, 1 Timothy, 2 Timothy, Titus, Philemon, Hebrew, James, 1 Peter, 2 Peter, 1 John, 2 John, 3 John, Jude, and Revelation, approved by the authority of the Catholic Church. Amen? Karon kay ang Katoliko may tag-iya sa Biblia. Asa dapita ang libro sa Makabe? Nitubag ambot asa ka to dapita sa Biblia. Wa day basa-basa sa Biblia di. Imbis nga ang Katoliko mo'y tag-iya sa Biblia. And the Bible is divided into two divisions, the Old Testament and the New Testament. The Old Testament speak about the coming of the Messiah, and the New Testament speak about the realization of the coming of the Messiah. The Old Testament is the anticipation of the coming of the Savior, and the New Testament is the realization of the coming of the Savior of the world. The Old Testament is divided into four divisions: the books of the law, the books of the history, the books of poetry, and the books of prophecy. The books of the law is Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. The books of history is Joshua, Ruth, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Kings, 2 King, 1 Chronicles, 2 Chronicles, Isra, Nehemiah, Tobit, Judith, and Esther. The book of the poetry is the book of Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Songs, Wisdom of Solomon, and Sirach. The books of prophecy is Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Baruch, Ezekiel, Daniel, Jonah, Joel, Jonah, Micah, Nahum, Habakuk, Sipanaya, Hagay, and Sikaraya and Malakay. The book of the law speaks about our relationship to God and relationship to our neighbor. The books of the history speaks about the people of Israel, how the people of Israel developed into a nation. The books of poetry speak our intimate relationship with God. And the books of prophecy speaks our future and eternal relationship with God in eternity. Amen? And the books of New Testament is divided into four: the books of the Gospel, the books of history, the books of apostolic instruction, and the books of prophecy. The books of the Gospel is Matthew, Mark, Luke, and John. And the books of history is the books of Acts. And the books of apostolic instruction is Romans, 1 Corinthians, 2 Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1 Thessalonica, 2 Thessalonica, 1 Timothy, 2 Timothy, Titus, Philemon, Hebrew, James,
1 Peter, 2 Peter, 1 John, 2 John, 3 John, and Jude, the book of apostolic instruction. And the books of prophecy is the book of Revelation, speak our future life with God in eternity. So kung magbasa kag Revelation, nagisgot ni sa atong kinabuhi, kauban sa Dios sa eternidad. Kung magbasa ta sa Ebanghelyo, it speaks about the basic information of the life of Jesus and His ministry. So kung magbasa ta Gospel, mo na ito mabasa. Kung magbasa ta og history, how the Gospel was spread in different countries of the world, the book of Acts. And apostolic instruction is the letter of different apostles to different Christian community and different individual. So ato nasabtan ang Biblia. Natay general awareness what is the Bible is all about. Nya magwali ko sa una. Importante ang pagbasa sa Biblia. Kaya ang Biblia maghatag ka natong kahayag, maghatag ka natong inspirasyon sa atong kinabuhi. Yan mo dool, pastor. Kinsa di naghimo sa Biblia? Dili na importante na may bawan at kinsa naghimo sa Biblia. Ang importante, gibasa na to ang Biblia. Sige mo kung tanag kinsa naghimo sa Biblia, wa mo'y basa-basa sa Biblia. Ang importante, mga kaigsunan, gibasa na to ang Biblia. Ay mo pagsipangutanan kinsa naghimo sa Biblia. E kung mutugan sa tinuod, Katolikom din naghimo sa Biblia. Mga kaigsunan. Mo na nga digid mo tugan. Pero pawalihon nimo si pastor kay ang pagbasa sa Biblia maghatag og inspirasyon. Ang pagbasa sa Biblia maghatag og kahayag. The Word of God will give us inspiration, will give us hope, and will give us life in our journey of life. Excuse me, pastor, kisay naghimo sa Biblia. Dili na importante nga mahibaw-an na itong kisay naghimo sa Biblia. Ang importante, gibasa na ito ang Biblia. Amen! Ana din, pastor. Nitubag na po mga membro. Amen. Kay si Martin Luther ningon, ang father of Protestantism, ningon siya sa iyang sulat. Martin Luther's Work in Writing, volume 14 and 16. Martin Luther conceded, he said, we concede what the Catholic Church is true, that the papacy has God's word and the office of the apostles, that we receive the Bible from them, the sacrament and the pulpit. Sa diyang tiguang na kay si Martin Luther, ang amahan sa mga protestante, sa diyang paminaw niya, duol na ang iyang katapusan, misulat siya sa iyang gitawag Martin Luther's Work and Writing, volume 14 and 16. Kita miangkon unsay gisulti sa simbahang Katoliko tinuod nga ang Santo Papa nagalitok sa mga pulong sa Dios ug mao'y naglingkod sa opisina sa mga apostoles. Og atong nadawat ang Biblia gikan kanila, ang sakramento ug ang pulpito. Namatay des Martin Luther. Kaya ang tao manggod kung hapit na mamatay, mutugaan na sa iyang mga sala. Nay ba na hapit na siya mamatay, yun siya nga, Day, sa ilo ako, mutugaan ko sa akong mga sala. Katong atong kusinira, Day, uyab ko to. Sa ilo ako sa akong sala. O, nahibaw ko, anak. Wa na malilong na ko. Katong atong labandira, Day, uyab gihapon na ko to. Way natago na ko, Chopilo. Ikaw pa. Katong imuhang Diamonday, ako tong gihatag sa akong ikatulong uyab. Katong classmate na ko sa high school. Tanang-tanan ako na nahibawan. Mao bitong gihiluan ta kaganiha kayo, di na kana ko maguantas. Joke lang mga kapatid. So, kung hapit na gani mamatay, mutugaan na. We concede what the Catholic Church is true. That the papacy has God's word and the office of the apostle, and that we receive the Bible from them, the sacrament and the pulpit. Mana importante kay ang pagbasa sa Biblia. Kay aron maghatag ka nato og inspirasyon sa atong kinabuhi. Mato sa nakita nako, ang Katoliko di ay ang nagbuhat sa Biblia. Ang tinuod nga lawas ug dugo sa Ginoo naa sa simbahang Katoliko. Ang simbahang Katoliko maulay ni ila sa inahan sa atong Ginoo. Ang simbahang Katoliko maulang ang dunay doktrina sa pagkumpisal,
ngadto sa pari nga gisunod ang gisugo sa Ginoo sa Malakias 2 bersikulo 7 ug Marcos 1 bersikulo 44. Nya kaming dili Katoliko among lukso-luksuan. O ang Katoliko sad nga wa magbasa sa Biblia, wa sad niya mahibawi, pero karon ato nagyung nahibaw-an. Ug atong ikasulti sa mga tao nga manamastama sa atong pagtuo nga ang among pagkumpisal nakasulat sa pulong sa Ginoo diha sa Biblia. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Sa diha naklaro na nako ang tanan, ni desisyon ko nga magpabunyag. Ug niadtong panahon na buhi pa si Cardinal Vidal, di ako gibunyagan sa Pardo. Mao tong ang nagbunyag sa ako si Father Tapik ug ang nag-confirm sa ako si Bishop Julito Cortez sa nga karon obispo sa Dumaguete. Og niadtong mga panahon na October 4, 2007, nadawat ko sa Simbahan Katoliko, pinaagi sa sakramento sa bunyag. Ug karon pastor gihapon ang naong, pero usa na ka Katoliko nga nagtindog sa inyong atubangan. Musakay kog eroplano, ang una-una sa mga tao, "Are you a pastor?" "Yes, but now I am a Catholic." "Ha? Sinahitabo nimo? Pastor ka na Katoliko ka?" Usa may imo nakita sa Katoliko nga daghang kay ng badlungon. Tinuod, daghang badlungon sa Katoliko. Pero bisan pa sa ilang kabadlungon, kami kada adlaw mi nagbasa sa Biblia, pero kanunay namong gipakaulawan ang inahan sa Ginoo. Niyay mga Katoliko atong giingnan nga panagsara mo simba, panagsara mo basa sa Biblia, apan sila pa ang nagrespeto sa Ginoo, sa ni Mama Mary ug sa mga santos. Niyay kada adlaw nagbasa sa Biblia, pangsunugon ang larawan sa mga santos ug ni Mama Mary. Munang muhingo kaning dapita mga laig tinuhuan memorize ang Biblia. Niya ako'y Ginoo. Niya kani Katoliko panagsara mo basa ang Biblia. Niya karing memorize ang Biblia. Sig pangaway sa akong mama. Mahiubos ko ninyo. Kay daghan kay mong nahibawa sa Biblia, sige mo pangaway sa akong mama. Okay ron tag si Judas ang inyong awayon. Unya karing inyong gipanamastamasan nga gamay ra gibawaan sa Biblia, maupay nagrespeto sa akong inahan. Kinsa may akong unahon pagdala sa langit, karing daghang bersikulo. Pero kanunay nanamastama sa akong inahan o karing gamay ra bersikulo apan nagrespeto sa akong inahan. Kini sila mo'y akong unang pasudlon sa langit. Nya kamo si canvas lang mo. Mag-istorya sa tanganong awayon gini akong mama. Wala ko nag-ingon nga ma-impirno mo. Si canvas lang mo. Niingon ang mga pastor nga akong kaistorya. Salamat sa Ginoo, naluag among dugay kay abi na mag-maimpirno di sa dili oy. Si canvas lang mo pastor. Kay mag-istorya sa ta ngano nga inyo mang awayon ang akong mama. Kay ang pagpanamastama sa larawan maoy pagpanamastamas sa gilarawanan. Nganong kitang Katoliko aduna may larawan? Akong gipa malandungan pag-ayo. Unya na akong nahinuduman ang kanta sa Senyor Santo Niño dinhi sa siyudad sa Sugbo. Ang matahumong larawan sa daang tao palangga ug sa ilang pagsudong kanimo, Kristiyanos sila nahimo. Ang atong una maginikanan, wala sila mahimong Kristiyanos pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Kay mga ilitirit pa man sila, nurid, nuray. Kung imong tagaag Biblia, di man sila makabasa. O ang larawan sa atong Ginoo, ang larawan sa Senyor Santo Niño, mao'y nahimong pamaagi sa unang mga misyonero nga didto ilang isaysay ang kaluwasan pinaagi sa pagpakita sa larawan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Busa ang kanta sa Senyor Santo Niño, dinhi sa siyudad sa Sugbo, ang matahumong larawan sa mga daang tao palangga o sa ilang pagsudong kanimo, Kristiyanos sila nahimo. Niya ang mga bright sa bersikulo, di na mo tuog larawan. Kaya ka-eskwela naman. Niya sa San Carlos para ba nag-eskwela? Nagyaga-yaga na sila sa mga larawan. Nga ang larawan di ay ang pagrespeto sa larawan, mao'y pagrespeto sa gilarawanan.
Ang mga dalaga, di ba? Ang mga dalaga nga first love, grabe gina sila ma-in love. Ila din kuhaon ang picture sa ilang boyfriend ug ilang tutok-tutukan, di ba? Kuha nila ang picture silang boyfriend, ilang tutok-tutukan. Pero kung tiguang na ang ilang boyfriend, layo na kay tinanawan, ana na. Niya ni niingon ang tiguang taga Jinsan, hapit magbuwag. Kay ni pag-abot kito ningon siya nga, abi nimo brother, isumbong nako ako kay ubos akong asawa. Sa batanon pa mi, bago pa ang among relasyon, kanunay niyang halukan ang akong picture. Pero karong tiguang nami ang nakapahiubos nako, nganong iya mang isagol sa mga santos ang akong larawan. Muna akong nahiubsan. O sa may iyang gusto sa kuha, nga mamatay na ko, nga iya mang ipatunga ang akong larawan sa mga santos. O niya ikaw, pastor, magkaka nga nagkatoliko, ano, mutuon na kang larawan? Pastor, importante kay ang larawan. Para pag-abot na to sa langit, makita na to ang mga larawan nila ni Pedro. Na natay idea nga si Pedro o Paon, si Juan Bunguton, si Pilimon, Bagason. Niya karon ang inyong simbahan, walay larawan. Walay larawan inyong simbahan. Pag-abot niyo sa langit, magproblema ka dito kay magpangutana ka. Excuse me, ikaw ba si Pedro, Brad? Kung napaday mo kumpisal, napay mga pari nagulat sa luyo. Amen? Karon, magpangutana ka dito. Sa kadugayan ni magpangutana, kay wa makakaiya nila, kay wa may larawan ang inyong simbahan. Wa ka kahibalo nga si Judas na di ang imong napangutana. Unya ningon si Judas, welcome to the club. Nadugagan na gid ang mga Judas diri sa langit. So, ang mga larawan visual aid para atong mailhan kinsa si Abraham, kinsa si Elias. Imagine ang imong simbahan way larawan. Pag abot nimo sa langit, magpangutana ka, moingon ang tagalangit, sigurado kining tawhana di gini katoliko. Kay tanaw nagsige siya pangutana o. Nag-acquaintance pa siya. Nag-acquaintance. Nagpangutana pa siya kung sa mga ngalan. Kay wa may larawan ang ilang simbahan. Niingon ang katong laing tinuhan sa Lapu-Lapu. Daghan na kong ikadibate. Pero first time ako makadungog ng sultiha. First time ako makadungog itong sultiha. Kay in the absence of the person, the picture takes over. Mabitaw, pagkanta na to sa Katoliko, Jesus, we enthrone you. Nindot kay tanawon nga, magtanaw ta siyang larawan. We proclaim, you are King. Magtanaw ta siyang picture. Or sa Divine Mercy, ang iyang picture, standing here in the midst of us. Lain ang impact na nagkanta ta kay Jesus at tubangan siyang larawan o nagkanta ta kay Jesus nga way larawan. Kay pareha na mga laig tinuhuan kay wa man mi larawan. Kinahanglan nga inigkanta gyud Jesus we enthrone you, abtik ang pastor. Everybody close your eyes. Kay dili na mo maklos among mata, ang uban to man nag-atubang sa electric fan. Jesus, we enthrone you. Ang uban to sa kisame, we proclaim you are King. Ang uban to sa haligi, standing here in the midst of us. Ang uban sa tiles, we'll raise you up with our prayers. Amo tay klarong idolatry. Nagsimba ka sa tiles, and as we
si ang uban dito sa Kisame, and as we worship delikado ka ito. Mas safety to nga nagkanta kag pagdaig ni Jesus, nagatubang sa iyang larawan kaysa nagatubang ka sa electric fan, di ba? Ningon ang laig tinuhuan nga ang kining siring na to karon Brother Noe, daghang ko nakatunan. Kay karon lang ko nakadungog ani. Karon raw ka nakadungog. Kay usahay na sa pastor po ko sa una ingong gyud, everybody let us worship the Lord. Everybody close your eyes. Nya mga Katoliko nga among giimbitaran kay mahadlok man sila ano pagpiyungon man ang ilang mata ug sa kauras. Moto ang mga Katoliko nga mga bisita magpukwat-pukwat ang mata maganana. O nagtanawon sa pastor, dali upiyong ana. Maniid mo siya. Muna ang kalainan sa naay larawan ug sa walay larawan. Kamo na lay magdesisyon. Magkanta mo pagsimba sa Ginoo nga way larawan o magkanta mo sa pagsimba sa Ginoo nga naay larawan sa Ginoo. Amen. Mao nga ang santos nga misa mo'y pinakataas nga pagsimba kay human nato ikapahungaw nga atong gugma sa Ginoo, pinaagi sa praise and worship atong giambit ang lawas ug dugo sa Ginoo diha sa santos nga Eucharistia. Moto sa dihang nabunyagan ko, perting sukwa sa akong maginikanan. Ang akong papagmama, sigig pangasaba, kat pastor ka, unya nagpapunyag ka, wa ka magbasa sa Biblia, nga sayo pang Katoliko. Sa ato pa karon, mutuo ka na kang Maria, kay nagpapunyag ka man. Nya akong tubag kay Papa, ako din tanahon, Pa, mutuo magnita kang Judas, kang Maria pa ba? Saba! Saba! Ay, apil-apil si Judas. Sumo gani, nangutan naman ka nga, mutuo na ba kakaroon kang Maria? Nako, mutuo gita kang Judas, kang Maria pa. Niya karon manguros ka na. Unsa may kapuslanan ng panguros? Sa dako kaayo og kapuslanan ang panguros. Kay kana bitaw mo sakay ka sa eroplano ug mag-turbulence, inigdahunog dito sa taas. Manguros din Katoliko. Niya ang dili Katoliko ay bawal man manguros. Inig turbulence yun. Ang uban mo ingon na inig turbulence. Mahanap din ang piloto sa mga oras na ito. We are encountering turbulence. For your safety, siguraduhing nakaupo sa mga upuan at nakakabit ang sinturong kaligtasan, sinturong pangkaligtasan, at iwasan muna ang pagpunta sa mga palikuran sa mga oras na ito habang tumataob ang eroplano. Muros din Katoliko. Yan ay Katoliko nga bagong nabunyagan sa bunagin sa Zamboanga. Akong katupad ni turbulence man. Pag ana sa eroplano, hapit siya kapanguros. Nauna-unaan niya, bagong din siyang gibunyagan sa bunagin. Wa na lang ni gidayo panguros ni ana lang siya. Dili ba lalim na musikag sakay og eroplano? Kay katong wala pa'y COVID, sige na kung sakay eroplano, Palawan, balik Manila, Hong Kong, balik Manila, Brunei, balik Manila, Iloilo, balik Manila. Niya magunahon ako, niya naman lang po din sa eroplano, sige. Niya magian ni mong mga area nga, diya biya na hulog ang Cebu Pacific sa Claveria. Diya na. Mapuyawan ka, pero tungod sa Ginoo, na naagwantahan hangtod karon almost since 2007 almost 14 years na ang akong pag-alaga dinhi simbahang Katoliko ug among gi-organize ang Association of Pastors Converted to the Catholic Church in the Philippines. Ug karon nag-alagad ako as president sa mga pastor nga nagbalik sa simbahang Katoliko sa tibuok Pilipinas.
Parang, sige mig travel. Sige kog travel sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Nya diri mi nakakaton ang mga pastor tudluan og panginabuhi, magbuhi og manok, magbarbecue, magbuhi og baboy, magbuhi og kanding, kay dili naman ta karon makakulikta og ikapulo kay katoliko naman ta. Magkat-on na ta pagpaninda og mga barbecue, pamuhi og mga baboy. Mutong sa una, sa pastor pa kung akong hinapay, pinapingis. Unya, kanunay naka-Amerikana. Ingon si Father Mike, pag abot ako diri gahapon, asa na ba itong imong Amerikana? Naku, nabilin Father kay, nagduka kay ko dito sa Cagayan. Unya, ikuha na ako akong Amerikana. Nalimtan pa gid ako dito sa Pikas Kwarto. Nagdali-dali ko pa adto sa eroplano sa Lagindingan. Pag abot ako dito, wala na ako nadala akong Amerikana. Tugnaw kayo, kay bugnaw biya kay Amerikan ang eroplano. Labi naggamay ra kay pasahero karon. Ikay magsalo sa tanang aircon piting tugnawa. Nya nalimtan akong Amerikana. Pero salamat sa Ginoo. Ang eroplano pag yun, nag-connecting flight. Cagayan, Manila, balik Cebu. Nibiyo sa kugahapon. Gikan og Cagayan, ni adto sa Manila. Then gikan sa Manila, nianhi diri sa Cebu. Sa grasya sa Ginoo, nakaabot gahapon aron muanhi karon og magsaysay sa akong pagka-converted sa simbahan Katoliko. Unya sa sige namong siring sa akong papa, akong gidala ang mga picture sa hulilan. Nako pa, tanawa kung protestante ang simbahan, Baptist, ngano man nga sa balay ni Pedro Katoliko ra man gyud ang simbahan. O tanawa ang picture. Ngano man sa balay ni Mama Mary Katoliko ra man gyud. Og hangtod ang akong inahan ug amahan sa edad nga 80 and 81. 40 years ang akong papa nag-alaga dito sa Pika simbahan nga magwawali. Ang akong mama 40 years na diakonisa. Apan nagpabunyag sila sa simbahan Katoliko last 2010. O kami karon dinhi sa Cebu, we are now at home in the Catholic Church. Ang akong nga igsuon, nabunyagan na pud sila sa simbahan Katoliko. Nahangkod ni daghan ang mga pastor sa tibuok Pilipinas nga namalik sa Katoliko. Unya kay naamon ko sa YouTube ug sa Facebook, naay mga pastor nga nagpabunyag, wa pa mi magkita hangtod karon. Naminaw lang sa akong siring sa Facebook. Ano ni balik sa Katoliko? Sige, magpabunyag ka adto sa ang akong trabaho. Sige, tawag. Asa man kadapita pastor sa Cotabato. Nakasabot na ka, nakasabot. Moadto ka sa parokya. Dayon magkatikais ka didto. Report ka sa pari nga pastor ka ug ingnon nimo nga mobalik na ka sa simbahan Katoliko. Dito ikatikais ang pastor, bunyagan. Wala pa mi magkita hangtod karon. Pero tungod sa social media, daghang namalik sa simbahan Katoliko nga tagalagyo kay gigamit sa Ginoo ang Facebook, ang YouTube aron ikapaabot ang kamatuoran nga ang simbahan Katoliko maoy simbahan nga nagsukad pagayod sa panahon sa kakaraanan. Simbahan nga sukad pagayod kaniadto. 500 years na ang nakalabay. Hangtod karon nagpabilin ang simbahan Katoliko. Mao nga sa akong kinabuhi gibiyaan ako akong pagkapastor. Nya kay dako lay kog sweldo. Dili sweldo, naka-timing lang ko nga daghan kog kontak sa Amerika. Sa una, magsigi kog withdraw og dollar. Nga gipadala nga dollar nga sa Pilipinas. Sa diyang nahimo na kong Katoliko, wala na dollar. Mao tong akong tiyan sa una dako kayo. Karon nigamay ang akong tiyan. Manian ako simbahan Katoliko. Luag na kay akong makarsunis magsikog bira-bira sa akong mga karsunis. Pero sa una, maglisod ko sa akong karsunis kay guot tayo. Karon og tan-aw na kong luy-luy na kaayo magsikog bira kay nganuman dinhi simbahan Katoliko kauban gayod ang sakripisyo sa atong pag-alagad sa atong Ginoo. Amen. Mag-unsa man tong hayahay apan kontra nimo ang inahan sa Ginoo. Sagdi lang og nagsakripisyo sa kalisod. Ang importante, wa ta mangaway sa mga santos ug sa inahan sa Ginoo.
Munang karon makaigsunan, daghan kayong problema. Kay diri sa community, di gyud malikayan, naay masakit, naay mamatay, adto gyud sa imong mudagan. Kay leader man ka. Sukad sa akong pagka-leader, daghang mga kauban namong nangamatay, antos lang gyud nga mangita og mga ikagasto sa paglubong, sa mga kabaong. Naku Lord, kung dili pa lang ko niya sa tinuod nga simbahan, dugay na kong isurrender. Imbis mamalit ka o para sa imong kaugalingon, dili na ka makapamalit kay ihatag nimo sa mga igsuunan nga namalik na simbahang Katoliko nga naglison. Ako sad, basta naalay kwarta, muhatag yun ko. Kay malipay man ta nga, mga pastor, good na sila, nga nibalik sa atong simbahan, atong sakripisyuhan, ug ipabati nga nalipay ta, nga sa ilang pagdaot sa simbahang Katoliko, karon namalik na sila sa tinuod nga simbahan. Amen? Busa sa atong pagtapos karon, kay dili naman ako mataas pa ang oras, dagdagin na lang ninyo sa akong YouTube, sa akong Facebook, i-type lang ninyo akong pangalan, Nui Dura. Huwag inyo kong makita dito nga nagsigig sulti sa akong mga video nganong ania na ako sa simbahang Katoliko. Daghan sa kong kontra nga nasuko sa akong pagkakatoliko. Buang man kang pastura ka, nagsikag tabi-tabi diha, nanibalik ka sa Katoliko. Okay raon ta namo og nagkatoliko ka, wa na lang ka magsulti. Aron walay uban nga madala nimo. Pero dili nato kapugnan ang kamatuoran. Mga sige kong sulti sa YouTube o sa Facebook. Hangtod ni daghan ang mga kaigsuunan na gusto nang mubalik sa simbahang Katoliko. Busa karon sa atong pag-istorya sa ilaha, ato silang alam-alaman. Dili nato sila insultuhon. Ngano mo mong Katoliko nga mukaon mo mong dinuguan? Nagibawal man na sa Biblia. Ang atong tubag, sister, ang gibawal sa Biblia, dugo, dili dinuguan. Muna ang gikaon sa Katoliko, dili dugo. E kana kung mukaon kag pure nga dugo, prisko, delikado na. Mga ungo ray mukaon og mga prisko nga dugo. Na ang ato diri sa Katoliko giluto na pag-ayo, humot na kaayo, lami nang kaunon. Ug angay pagadawaton, sumala sa unang Timoteo 4:4, kay ang tanang pagkaon gibalaan sa Dios ug angay pagadawaton, pagakaunon pinaagi sa pagampo. Amen. Og ingon ang Titus chapter 1:16, alang sa mga putli, ang tanang pagkaon putli, apan alang sa mga mahugaw, walay limpyo, kundili ang tanan mahugaw. Busa, mingon si Kristo sa Marcos 7:15, walay mahugaw, ang tanan gilimpyuhan na. Dili makahugaw ang gikaon, kundili ang nagagawas sa atong kasing-kasing, ang pagdumot, ang kasuko, ang pangabugo, mo na'y makahugaw sa itong hunahuna. Magsikag hunahuna nga na'y kauban ang imong uyab. Di na ka makatrabaho og tarong. Itugyan sa Ginoo nga ampingan siya og ilikay sa tentasyon. Mao nga niining kagabion makaigsunan, kung dunay mga laing tinuan mo duol sa tuwa, kalma lang. Kami luwas na. Kamong Katoliko, luwas na ba mo? Kami luwas na mi. Siya mauba di ay, pastor, luwas na di ka? Luwas na ko. Ang problema ng Katoliko, di pa luwas. Kami luwas na. Siya nabasa ni Murong, Pinadayag City, Nuibi nga, ang mga luwas na tuwa na sa langit. Nagkanta og pagdayeg sa Ginoo. Niya palagi ka sa paknaan, pastor. Nabiyaan ka sa, kuwan? First batch. Kaya ang totally saved, tuwa naman sa langit. So, kabalutan mo adjust sa ato ang pagpakigsulti ngadto sa atong mga mahal nga makaigsuunan nga wala pa in total communion with the Catholic Church. Busa ato karong itugyan ang atong mga mahal sa kinabuhi nga namalhin sa laing tinuan nga pinaagi sa grasya sa Dios, gamiton kitang sa instrumento nga sila mahibalik sa kamatuoran. Busa mulingkod ta og tarong samtang pangayoon nato sa Ginoo ang iyang anointing niining kagabion nga hatagan niya og otoridad ang atong mga pulong nga inigsulti nato sa dili nato parehag pagtuo, dala ang smile. Amen. Smile, kalma lang, kay kining tanan naaras kamot sa Ginoo. Kisa may gi-convert nimo, pila na ka pastor ang na-convert nimo? Dili ako'y nag-convert, ang nag-convert ang Holy Spirit
walay nuwi nga makakonvert og mga pastor makapabalik sa simbahang Katoliko, gawas kung ang Espiritu Santo muliyok sa ilang makasing-kasing ug daniyon sila sa pagbalik sa tinuod nga simbahan. Lamdagan ang ilang hunahuna ug sila mismo ang modesisyon nga mopauli ko sa simbahang Katoliko, ang simbahan kansang kagikan sukad pagayod sa kakaraanan. Sa atong pagtapos karon, atong duko atong mga ulo sa pag-ampo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.